Nakalas ang usa ka 71 anyos nga lola nga wala makagawas dihang nasunog ang panimay niini sa Sitio Alegre, Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay. Pasado alas 11 kaganihang buntag. Matud ni Fire Officer Juan Jerome Dulauta sa Talisay City Fire Station, nadawat nila ang alarma sa sunog alas 11 sa buntag ug giisa dayon kini sa first alarm hangtod nga miabot sa third alarm. Matud pa nagsugod ang kayo sa usa ka abandonadong panimay nga usahay mabantayan nga may magtukaw-tukaw ug usahay magsiga ang suga. Padayon pa ang investigasyon sa hinungdan sa maong sunog. Ang namatay usa ka bedridden nga pasyente ug wala na kini madala pagawas dihang nasunog na ang ilang panimay. Gideklarar nga fire out alas 12:02 sa udto. Gibana-bana sa kabumbiruhan nga dili mo minus 20 ka mga panimay ang naugdaw sa maong sunog. Gibana-bana usab nga moabot sa 400,000 pesos ang danyos nga gibilin.